2 Samuel 11. Sa ting pamulak ni adtong tuiga, ang panahon nga maoy ipanulong sa mga hari aron pagpakigubat, gisugo ni David si Joab ug ang iyang mga opisyal ug ang tanang kasundaluhan sa Israel aron paglaglag sa mga Amonihanon ug gilibutan nila ang Raba. Apan nagpabilin si David sa Jerusalem. Usa ka hapon ni ana, tapos mubangon si David sa iyang higdaanan. Mipaso-paso siya sa atop sa iyang palasyo. Unya nakita niya ang usa ka babae nga gwapa kaayo nga naligo. O nagpakisusi si David may tungod sa babae. May miingon kaniya, dili ba si Batseba man kana ang anak ni Eliam, asawa ni Urias nga Hitihanon? Gipakuha ni David ang babae ug miadto siya kang David ug nakigdulog si David kaniya. Niining higayuna si Batseba naghinlo sa iyang kaugalingon sumala sa balaod kay bag-o pa siyang giundangan sa rigla. Unya, mipauli siya sa iyang balay, ug nanamkon siya, ug iyang giingnan si David. Nagsabak ako. Busa, giingnan ni David si Joab. Paria ka nako si Urias ang Hitihanon. O gipadala ni Joab si Urias ngadto kang David. Sa pag-atubang ni Urias kang David, gipangutana siya bahin kang Joab o sa mga sundalo ug bahin sa gubat. Unya, giingnan ni David si Urias, pauli sa inyo og paglipay-lipay. Mikula si Urias sa balay sa hari ug unya, gipasundan siya regalo gikan sa hari. Apan natulog si Urias sa pultahan sa palasyo sa hari, uban sa tanang mga gwardiya sa iyang agalon, ug wala mo pauli sa iyang balay. Sa pagsulti nila kang David, nga si Urias wala mo pauli sa ila, giingnan ni David si Urias, dili bagikan ka man nga nagbiyahe, nga nang wala ka man mapauli sa inyo? Miingon si Urias kang David, ang katawhan sa Israel o sa Juda atua sa panggubatan, ug dala nila ang sulanan sa kasabutan, ug ang pangulo nga si Joab ug ang iyang mga sundalo ato ang magkampo sa kapatagan. Maadto ba di ay ako sa akong balay aron pagkaon ug pag-inom ug makigdulog sa akong asawa? Ipanumpa ko kanimo nga dili ko gayud kini buhaton. Unya, giingnan ni David si Urias, dinhi ka lang una karong adlaw ug palakton ko ikaw ugma. Busa, nagpabilin si Urias sa Jerusalem niadtong adlaw ingon man sa sunod adlaw. Ug si Urias gidapit ni David, ug gikaon siya ug miinom at tubangan sa hari, ug gihubog siya sa hari. Pagkagabi, mihigda siya sa iyang higdaanan uban sa mga gwardiya sa hari, apan wala siya mapauli sa ila. Niadtong buntaga, gisulatan ni David si Joab ug si Urias, maoy naghatod niini. Gisulat niya kini, ibutang si Urias didto sa nagunang mga sundalo sa dapit, diin nagpungasi ang panag-away, unya palayo kaniya aron siya mapukan ug mamatay. Og kay gipalibutan man ni Joab ang siyudad, gibutang niya si Urias sa dapit diin may isog nga mga kaaway. Og nanggula ang mga tawo sa siyudad og nakig-away kang Joab. Nangapukan ang pipila sa mga sundalo ni David, lakip si Urias. Unya, gibalitaan ni Joab si David may tungod sa panag-away. Gipahimong nuan ni Joab ang sinugo. Inikatapos magsulti kang David bahin sa panag-away, ug kung makita mo nga nasuko pag-ayo ang hari ug siya moingon kanimo,
Nganong nagpaduol man kamo sa pag-ayo sa syudad sa inyong pagpakig-away? Wala bak di ay kamo masayod nga makapana sila kaninyo gikan sa kuta? Kinsay nagpatay kang Abimelech, ang anak ni Jerubeset? Dili ba usaman ka babae ang naghulog kaniyag ikas sa galingang bato gikan sa kuta o namatay siya didto sa Tebes? Nganong nagpaduol man kamo kaayo sa kuta? Unya ingna siya. Si Urias ang hitihanon nga imong sulugoon, namatay usab. Busa miadto ang mensahero o gisultihan niya si David sa tanan nga gitugo ni Joab kaniya. Miingon ang sinugo kang David, hibintahaan kami sa among kaaway ug nadasig sila sa pag-asdang kanamo, apan amo silang naabog hangtod sa ganghaan. Unya, gipamana nila kami gikan sa kuta og pipila kanamo namatay, lakip si Urias. Giingna ni David ang sinugo. Ingna si Joab nga dili siya angay mabalakan ni ining nahitabo